kining ka-bright sa tao, matud pa sa akong usas ka amigo nako nga bright sad kayo. Siya kining ka-bright nato, Father, maura say mo unay patay nato. Nako, nga nakasultim kag inana. Siya, di na manggod ta magpabadlong, nya di na sad ta magpatudlo nya. Believe kita sa atong kaugalingon, basta bright ta. Nya sa kabilib nato, wa di ta kahibao nga ngato na ding ipanghimo, makapatay na day nato. Sama kuno anang chemicals na gisagol na kunos mga pagkaon para monindot ang mga pagkaon, ma-preserve, makapatay man kuno na. Sakto ba dili? Kana kuno mga parang pa-colors buhok, kana mga chemical man kuno na. Pero kahibalo na sa tao, ka-bright na sa tao. Kanang mga pills, mga processed foods, og iya ding gihisgutan kaning mga armas nga nuclear, nga mga gigamit nila, mga mga computer. Isa ka na, og ila na gid ang pabuton, patay na gid ang tanan, So ang ka-bright kuno sa tao, self-destruction. Murabag, og atog yung sundon ang atong ka-bright, muunay nagpatay na to. Gilingay mong tupad na bright ka. Bright. Tinuod na gina. Og tinuod sa gyud mo na si San Justino or Saint Justin, bright kay ni siya, kay philosopher man hilig man ni sila og tugkad og kamatuoran. Sa dihang natugkad niya nga ang kamatuoran des kinabuhi naa sa Ginoo, naa ni Hesus nga gilansang sa cross, gikataw-an siya sa iyang mga kaubang mga philosophers. Kay para sa mga philosophers, ang Ginoo nga atong gituohan na kaning gilansang sa cross is foolishness. This is foolishness. How can you say, matud pa nila, usan is ilang mga argumento, di man sa kay Bright, mura po pareha ingon ani ba? How can you say nga He is the Savior nga namatay man siya sa cross? Sa kalain sa inyong Savior, namatay. Ang Savior, mubuntog sa kaaway. Amo niya itong Savior, nga nalansang sa cross. Namatay sa cross. Foolishness. Gilingay mong tupad. Ing namutuo ka nga, makaluwas ng pagkalansang sa cross. Kana. Mutuo mo? Pwede sa nato i-translate. Mutuo ka nga ang kakabos maoy makahimo natong maluwas. Mutuo mo? Nya nganong aman mo mamalit og raffle ticket? Ipalit gid ang tanan ninyong kwarta sa raffle tickets nato aron mahimo gid mong kabos kana bang wa nagi kwarta ba? Pareha tong byuda, di ba? Ang byuda foolishness magito yang gibuhat. Ang biyuda ba? Sunan gato ang iya nalang kwarta 2 centavos mao to yang ipalit og pagkaon. Nya iyang gihug tanan sa kolekta. Nya mao to iyang kaluwasan. Unsaon nimo pagkaluwas nga wa na mahinong kay kaon? Kanang gisulti ni Kristo nga ibaligya ang tanan, biyai ang tanan, nya sunod nako. Biyaan imong balay, biyaan imong trabaho, biyaan imong papa, imong mama, imong anak, imong asawa, imong bana. Nya makaluwas na, gibiyaan na nun nimo tanan, maluwas na hinuon ka. Maunay, kung atong pilosopohon pagsulti, murag foolishness. Pero gibarugan ni Saint Justin ug sa mga apostoles, apil na ning atong patron si Santiago, mabutang una ni siyang naputlas liog, kay gibarugan gid nila og gipasabot base sa ilang pagtuo og sa eksperyensya, matang silang kinabuhi, ilang gibarugan nga si Kristo gyud ang manluluwas og gipatay gid sila. Kay ang tinuod magong kaluwasan wa diha sa atong pagpuyo og dugay aning kalibutana.
Dili ang pagpuyo aning kalibutan na mo'y makaluwas or gitawag ko na to kaluwasan. Kung dili ang pagpuyo didto sa langit. Hay man ang langit niya dinhi o tuwa sa laing kalibutan. Ha? Hain ba ang langit niya ning kinabuhia o tuwa sa sunod? Tubag ba? Kinsay mo ingon, Pader, ang langit tuwa sa sunod nga kinabuhi, tasang kamot. Kinsay mo ingon nga, Pader, ang langit niya ning kalibutan na, tasang kamot. Sige, pagbugno mo diha. Huwag kita na klaro inyong pagtuo diha. Niingon si Kristo, dili mo iya ni ining kalibutan na. Mo bitan ang natay journeying together. Nagpanaw rata dinhi, duha dinhi ang langit. Tuwa sa sunod. Kaya unia pa dinhi, din alang ta mo panaw, mamuyo na lang ta dinhi sa Compostela. Mo nang gitugutan ni Kristo nga mga matay ning atong lawas, total, di pa man ni mao'y tinuod nga puloy-anan. Pilgrim way ni siya. Agianan padong sa langit. Pero dunay duha dinhi ka daan. Ang daan padong sa impierno o ang daan padong sa langit. Nya unsa may daan padong sa langit? Ang dalan nga mao si Kristo. I am the way. Unya unsa may iyang way? The way of the cross. Kana siya. Kasabot na mo. Unya matod pa ni San Pedro diri sa atong unang pagbasa. Kaning inyong kahibalo ni Kristo, matod pa niya dire, tungod ni ini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Kung ituo ta nga kani agianan ni dinhi, nya naay padong sa impierno, naay padong sa langit, ug musubay ta sa dahan padong sa langit, maayo gitag batasan. Kanang dili ka mo palit og raffle ticket, maay kag batasan na. Dili. Kanang daw kay kag agianan sa inyong balay, di nimo pagian, kuralon gini mo, maay kag batasan. Kanang parkingan gina nimong agianan kay anha gi ka diha kay duol sa inyong balay, bahala nagkarsada na, maay kag batasan. Ana. Anya dayon og sa maayong pamatasan idugang ang kahibalo, knowledge. Unsa man nga knowledge, kato akong giingon ganiha, no? Nga, mahibaw ta nga, padong ra gini ngadto sa langit. Nya, human sa kahibalo, ang pagpugong sa kaugalingon. Nahibaw naman ka, nga mauni ang daan padong sa langit, mauni ang daan padong sa impierno, pugni ang imong kaugalingon, nga dili ka musubay sa daan padong sa impierno. Sama anang imong bana nangabit, or imong asawa nangabit. Kung masuko kaniya, unsa namang dalana ang imong gisubay? Langit o impierno? Nya kanang imong nangabit nga asawa or bana, unsa mang dalana ang iyang gisubay? Unya kung masuko ka, makigbuwag kaniya tungod ana, unsa namang dalana ang imong gisubay? Kibaw man di mo. So ayaw jud kasuko. Imong atimanon imong bana, nagikan sa iyang kabit, nya imo siyang higugmaon, nya kun mukuyog ang kabit, imo sang atimanon, imong higugmaon. Ana, kay mao man nagitudlo ni Kristo nga pasayloon lang, pasayloon gyud. Kapituan kapito. Nya love your enemies. Mao man na siya. Unya, matud pang San Pedro, human sa pagpugong sa kaugalingon, ang pagkamainantoson. Ito na, ni sunod, nagid lagi. Kinahanglan kag mo pugong ka sa kaugalingon, muantos gyud ka, pre anang taas na kay imong sugar. Nya makakita kag cake, lami kaayo. Pugong gyud. Pugong. Taas na kay kag kolesterol, nya litson bag-o kay haon, nya damag ka diha. Pugong gyud. Ana, kung hibaw ka nga dangerous, pugong. Nya aron makapugong, antos. Kaning pari, sige nigwali, nya lami ba yan ang chicks?
Okay, laki man kung tinuod. Wa man kulamian ng laki, ambot lang ka sa no. Pero laki kung tinuod, unya kung nay mag-text na ko nga chicks, pugong yung lami agid ani Lord. Ingon ko usahay Lord, bisag ka usa lang di pwede. Ang Ginoo suway. Once is too much. Ba? Once is too much. Nabta ko'y kaila nga, dila na ko isulti, no? Pero iyang giswayan, kausara gyud. So namabdos man Hinoon. Pag sulti lagi ko no nga mabdos siya kaana siya, na anong nahitabo man ay uban diha nga sukad pas o pila na katuig wa gyud ka pamabdos ako pamanggid mo na timingan. Unya ang resulta ra ba kay ang babae nga iyang na hinaykan bati pa gyud naong. Hangtod karon nag-anto siya gabuhi siyang anak. Anong isuway? Na antos nya sa pagkamainantoson ang pagkadiyosnon. So kanid ang pagkadiyosnon di din siya mahitabo kung di ta kamaong mo antos para ni San Pedro. Sige kag simba nya yaw-yawan kay kadito sa inyo. Kay di ka kaantos sa imong mga tapulan nga mga anak, di ka kaantos ana mga hugaw-hugaw des nyong balay. Di ka na Diyosnon. Ang pagka-Diyosnon di ay makita gyud sa mga taong mainantoson. Muna si San Justino porting antos, si Cristo porting antos, si Mama Mary porting antos, San Roque porting antos. Ug diha ang tinuod nga Dios nun. Kining sigig simba, ako sige kog pare. Nya di ko kamaong mo antos, kolekta isod Dios bulsa, inana. Di pa jud ko Dios nun. Di tinuod nga Dios nun. Munang naay kanta nga Santong Kabayo. Ano sa to? Banal na aso, Santong Kabayo. Kanabang mura kag banal pero aso di ay. Mura kag santo kabayo di ay. Unya sa pagka-Dios nun, ang inigsuong pagmahal. So kana ding ato mingunta, my brother, my sister, bunga din sa pagka-Diyos nun, nga bunga sa pagkamainantoson, ug bunga sa pagpugong sa kaugalingon, ug bunga sa kahibalo, ug bunga sa maing pamatasan. Ug kung naa natay Diyos nung inigsuong pagmahal, ang inigsuong pagmahal mubunga og gugma. So, mao ni explanation ni San Pedro. Gilingay mong tupad. Nahigugma ka nako. Ang pasabot ana muantos ka para nako. Pangutan-on ta mo, nahigugma mo sa atong parokya? Kamong mga online parishioners nahigugma mo sa atong parokya? Kinahanglan mo muantos sa atong parokya. Ug unsa may mga pamaagis pag-antos, una palit og raffle ticket. Ayaw na mog kaon og maayo, ayaw na mog snacks, tiguma na lang na para sa ticket. Ayaw na mo pagsigig sakay anang motor og dool-dool ra inyong mga balay, tag 1 kilometer lang, 2 kilometers, lakawa na lang na nya ang inyong plitis motor ana ibutang. Ayaw na pagsigig inom anang kulapo, kanang Red Horse, inig ka weekend, ayaw na. Antusa na lang, ihug na lang na din, palit na lang na og raffle ticket. Aron mahimot ang mahigugmaon. No, raffle ticket ha? Pila naman ro'y atong halin sa raffle ticket. Niabot nag 18,000 og 5 ka tickets. Pakpak, salamat kayo. Antos. Aron makakita tag gugba sa atong parokya. Nya ikaduha nga paagi aron makatabang mo sa atong parokya, mahumaning ato mga proyekto, sige mog support aning akong YouTube channel. Kaning Padre Siano Ubod. Pila na ni Roy iyang subscriber? 293,000. Tanawa na ha, nya sige mog view, like, share. Kamong tanang parishioners online o territorial kada adlaw nganuman makatabang ta pagsabuag sa maing balita.
Basig na nabitay ni ingon ako, Pader, gusto na biya akong maghikog, pero naminaw sa ako sa imong misa. Murag mga tulo na kabuk ang ni ingon ani nako ni text about to commit suicide na siya. Nya naminaw sa akong misa. Pag human ko nung paminaw, nakakita siya balyo siyang kinabuhi. Munang wa siya maghikog. Nipalit pagyod og slot sa una. Karon paminaw ko nipalit sa to siya raffle tickets. Diya say usa pa doong na mo unbox pangpang. Nya naminaw sa siya nako. Pag human iya kong gitawagan, tawag. Nya ako siyang giistoryahan. Ayo sag ambak, palit usag slot. Nya una pa ka ambak. Pag humanyag palit, wa na siya mo ambak. Kay rason na to, dako ang kuno kay siya utang. Naputos naman siya sa utang. Ana, pag human sa mga duha ka tuig, ni take siya nako, Pader. Sus, may jud kayong Ginoo nga wa ko maghikog. Nga naman, nakakita kog bag-ong negosyo. Ambot tinuod ba to ha? Ingon siya, nakakita kog bag-ong negosyo. Ambot di ba kato siya bo? Nakabayad siya sa tanan niyang utang karon. Ni-sponsor man ito siya sa usas ako mga feeding diya sa prisuhan. Oh. Adi gimong to, para mo diya. O na, isabwag, view, like, share, subscribe. Ana, nya maka-income sa taaning atong YouTube channel. Maka-income ta. Kaya tagaan man ta sa YouTube. May na kada adlaw, maka-contribute mo og 1 peso na income. Ana, di nyo kanong advertisement. O, di, 1 peso kada adlaw. Nga tanawa na pila itong subscriber, 293,000. So kada adlaw na, unta tay 293,000 pesos. Nga i-times nag-30. Hindi mo ka-imagine? Basta no, tinuon na, no? Basta no. O sige mong view ba? Sige like. Naman ko na ihatag nga. Kung labi nagdiin nyo na putlo ng advertisement, nanay. Kung nga ito ganing last April, ang atong income sa YouTube niabot og 228,000 kapin sa kabuwan. Di ba? Pakpakan na to YouTube. Nya magsige mo ana, at least makahatag kag 1 peso, nya 293,000 ta kabuok nagsiging palo, nya piso. Atong project din hurot niya. Pero kakinahanglan naggugma, nagkinahanglan pag-antos, nagkinahanglan og pailog. Mao na siya ang pasabot sa ebanghelyo. Nangayo ang tag-iya o iyang bahin. Wa gihatag. Kining atong project sa simbahan, mauni ang pagpangayo og bahin sa Ginoo. Atong ihatag. Sakripisyuhan nato. Kini karong buhaton sa atong Brave 13 sa Senado na ilang imbestigahan ang flood control ug ang tanan nga mga anomalya na dako kay corruption, trillions of corruption, ilang iimbestigar, idungan nila sad sa paghimo anang trial sa impeachment. Mausad na ang gipangayo sa Ginoo nga bahin. Dili na to pasagdan nga kawaton lang aning mga kawatan. May gini mga kawatan, matod pa diri sa atong ebanghelyo, sa sige nilang pangawat niya gipamatay pagid nila ang mga sinugo sa Ginoo. Karon tanawa sa atong nasod, kinsa tong mutugan sa involved sa corruption, maoy kasuhan, maoy ipapriso. Mutugan ka ba? Ang atong problema ron, corruption, drugas, insurgency. Mutugan kay kagakinsay mga author ani karong panahon na, ikay mapriso. Ikay mahimong konbiktado. Mo na gikasukas Ginoo. Pamatyon kuno ni sila. Kay kanira bang mga tao nga kusog kayong musalikway, maosan ni sila ang mga makasasala. Mao ni sila ang mga culprit. Mo na ningos Kristo diri, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay way kapuslanan nahimong uluhang bato sa kanto. Murag do naman ni literal translation. Kung wa pa kuno kaabot si Senador Bato ni adtong ilang pag-eleksyon sa atong Mayo 11. Mayo 11 mo to, no? O mo abot si Bato dito sa Senado,
dili mailisan ang liderato sa Senate. Ug tungod ni adto na kumpleto ang Brave 13. Unya nailisan ang liderato. Importante kay nang Bato. Pero karon si Bato, Senador Bato, gipangita nag 225,000 ka mga law enforcers in BI, sanang na police, si IDG, kay aron dakpon kay ipadala na ngadto sa ICC. Pero nakahimo siya very remarkable, heroic nga action. Dagan ko to siya maayong dagma pa samad pangkamot. Ana. So ayaw kumpiyansa ng Bato nga imong gisalikway. Unsa may kasagaran natong isalikway? Ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo ug di na nato nasundon, patay kita. Sunod kanang atong raffle ticket ay ginaisalikway. Mura lang nagwa, ay raffle ra man na. Pero para na simbahan, patay gyud diya. Sige. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna magpakamatay ko para sa raffle ticket. Gayna. Ingna magpakamatay ko para sa raffle ticket. Sige.